Hello guys, nandi ko sa imlo guys kanang salamat kay sa gihimong instrument sa Ginoo kay si Ma'am Bisminda si Jajay mong bayad tanan sa mga gigastos dari sa ospital. Salamat kadto aron dako kadto siyang gihatag namo guys. Salamat kadto Ma'am B. Diya guys nagpadapod si Ma'am Maria Wolpert sa USA. Salamat kadto Ma'am Maria. Salamat sa imong gitabang. Guys, mayroong adlaw ng tanan guys. So, napatod mi dari guys sa room 429 sa provincial diri sa Negros. Kuan kanang mayroong adlaw ng tanan guys kanang maglidis ko ni Crystal kay kuan siya kanang sana Picture ko para sa attendance. attendance siya kay eskwela siya lagi. Basta sa eskwelahan guys kanang namin sa hospital. So mag-ilis siya sa uniforme kay kinahanglan nga May picture na ba niya? Para Since na naman. 5 points daw. sa attendance ko. So sa ilisan siya na may nagharas ang ipasagdan siya magsikay-sikay karon kay para maanad sa clear ba diyang nawas. Sa narapo. Hindi pa siya pwede maligo siguro kay wa pa man ma-check sa doktor. Nagpagmupong yun ang mga kamot sa nagpagmupong. Nag-make up siya guys. Ay, wala na ito mo Nalaman sa mag-make up kay mag-send man sa picture. So ato sa tang ilisan guys. So biday ko guys, biday karing kulura dia. Kay ihang uniforme guys. Tuloy ihang uniforme kana pa sana. Kay Thursday. Ito sila kaning uniforme ha. Kuan ron. Goodness. Tulong man ihang uniforme guys na. Sama nice sa sana. Kung si 500? Kana pila man na? 300 ka din. 500 din mo nga ni. Yan ko boss, magpapanya ko ta. Sa kuan din na ako ma. Hindi. Ang limpi sa diyan. Wala ni katong mo sa parang Ang dili ka di ako likod mo. Ako di ako sila. Kapag ako magagalis siya. Ang ginagiging mo magkuhan makaling mo. Hindi pa kayo. Asa mo sa eskwela na siya? Ang may kung sakay. Ano na? May bayan sa Palawan. Hindi lang man siya mag-indance guys. Ako ay ID niya. Kasi yung ID pa. Wala nang bilas. Hindi kayo mag-attendance sa school. Naman na siya kasi itong attendance siya ang maestra. Mura po siya kay eskwela kay high-tech na ba siya ron guys. Pwede na mag-eskwela sa cellphone siya. Nato yung mga assignment nga siyang buhatin. Sa to, kumuton og kuan, papel sa to? wala, mag-drawing na kung sila nag-represent sa imong sitwasyon ka. I-drawing good. Drawing kong tambal. Drawing kong ospital, kaya kung may ang sitwasyon mo. Tapos, Kaya na kayo magkuhan na siya guys nahinay siya glakaw. Kasi papay din yung uli kay na importante. Balik na po ito. Di man ni pwede nang bisaan o dari kay bisag ni musud na doktor. Mukuhan sa may mag ay yung sapin gidani siya kay gipalabahan ha kay kuan. ka ma. Mugawas ta. Dere raman ko. Adtos kuan. Ta. Ano? Dali na lagi diri. Dere lang. Exercise.
Hello, student. Sana dito doon ibig sabihin. Tanaw ang gawas guys. Yan, silpi-silpi. Ang daan mong distros. Nakita mo dali sa mainit na. So, kitang-kita dari guys ang kuan Mercury Drugs. So, diri po ni sa mohong kwarto. Dapit katong ganiha dito sa tubangan. Nga naman na emergency room sa ubos. Oh. Kanang February 29 karong buntag na napud sila giresita nga kanirang mahala. Unom ka batil. Kuan ni siya tag 889 ang sa kabatil. So unom sa mga 5,000 na pud. Siguro ang paliton sa naman siguro dani duha kay basig makagawas namin ja. Asa nila gamiton ning uban ug makagawas nami. No ilagawas ra ba jud namon arabay daghang kadto mga resita para sa isang tambal. Pero kinahanglan jud kuno ni kay mao ni antibiotic. So, gani po dito. Libang ka? Uy, libang god. So padung ko dari ngita rin tambala kay duha na ka butika akong giadto. Wala. So padung ko na sa Mercury. Grabe naman isang mahala nga antibiotic. Tag 800 kapin. Sarado pa ang Mercury. Ma'am kato dehang napalit ko nga Disney Agi kay kuan ito branded mo din tag 800 kapin. Kay gabi naman tong time tong pagpadung sa operahan. Diyan na day ang resita day kuan day ni sa kanang generic. Generic ra day unta. Nya duha sa ang gipalit kay basinog makagawas namin niya di na magamit hinuon ang tambal ng ilang resita. Mahal mang inin nga kung gamit na pud mapalit mapuno na lamang pug ko. Sumahunit salamat. Ay, sus ko! Ginoo. Dami na kailang followers na pulisya na mo guys. Salamat. Kini si mami pakita sa barangay. Kani sir, kani clearance sa guardian ni siya, kani adto ni mo ihatag na ni dito station. Kani hatag ni station kay kanang bill inyo. Sa dito sa North Station. Sa station kay tungaon man na kay ang half ani sa kuan. Ang half ani sa station, ang half inyo ha kay sa guard sa silong. Salamat kayo ma'am. Oh, sige lang din. Diya guys, salamat nagkaadun ni Ma'am Munit. So gihatag na kamuhang discharge ko among bayron nun ta guys is kuan kanang 31,200. Diya kay na may pilhit si Papa Edi, so nabawasan og 21,750. Diya guys, mao na kamong katotalan nga bill dari sa pag-opera ni Cristel kay ang bayad sa doktor 6,240 man diya. Muna guys, ang katotalan sa among bayaran is 12,418. Salamat ikadyo ni Mamunit nga si Zay nagasikaso dani. So, di siya lang gisaka dari sa among room. So guys, kanang mulit nami. Namupong ng mga nang... Salamat sa Ginoo guys. Salamat. Sa kay kuha naman kanang malanganin man nagamuhang uli. So, magpansa mi ngita mig mahigdaan. Pwede man pwede mi mahigda dari. Diya guys, mao ni diyang mga resita anja haning pamaliton tanan. Kay kinahanglan dyan pamaliton tanan dari sa Dumaguete kay lisod. Diya hanang gipalit dahil sa Mercury ning tanan nga tambal ni Cristel. Diya hara silang gihatod dito sa among istihan sa 3 Hive. So, padung na pug uli guys kay hapit na lagi mo alas 6. Nga ni nagamuhang paggawa sa ospital namin diri nag-check-in kaniyo 3
Free Hive. Nara na dapit sa kuan, malakaw ra diha sa Siliman. Nami diri sa kuan kanang si Cristel na magidadari kay alas 5 namin nakagawa sa ospital. So arabig ko nung kabawad ag dagat. Nandari na namin nagkuan. Check in sa mami. Nak. Nak. So, namalit ko ka ng mga kinahanglan ni Cristel. Kani pang kuan ni siya. Kani tambal sa samad. Kani pang skin lip. Kuan. Panghinlo. Diya kani ang gipalit mga branded kay lisod na og dili branded guys. Kanang mahal kadyo siya. Kini day, mo ini lang kaanes sa usa ka adlaw kadwa Ang kung mo sakit ra. kuan tanan nga resita is 1,845. Diya salamat kadyo sa mga ning sinto kuan kanang si Ma'am Bisminda. Salamat kadyo Ma'am Bisminda sa pagpalit og tambal. Diya ganiha guys wala ko naka-video sa katong gadali-dali ko nga kuwang kanang gadali ko kay kinahanglan nila ag tambal. Diya alanganin lagi mong pagawas guys kay kuan kanang alas 5 na mo nag-check-in sa lamang mi dari. Hotel. Nagkuan mi groom dari nga kami sakto ni Cristel dari papaidi dia. So kuan ra po di siya 1 tour ni. Narang dari sa mong kuan 1 2. Yes, Cristel guys. Isa-isa. 1 2 nice po kadyo mga kuan ba. Plus ana. Uli dito sa tanawan kay agbawd sa dagat grabe man ka dako. Asa lang tong imong pin deliver day? Nga tambaw. Daghan gipalit mambi kay kasi siliko sib kuwarnis kuan kanang musakit kuno ang mag ngat kuno ang kuan. Daghan gipalit ni tanan mambi. Kay kuan tawag nito. Nadyo ra ba mi kadto sa Mercury. Unja kani si mambi. Kuan si kanang branded kay ag di branded ora man gamay ra may diferensya 49 ja kani 55 ay 49 ba 52 na Amoxi Club 52 ang isa jag isa tag 23 so gahang nabayaran dani tanan is 1,845 janara dari mga resibo daghan kaadyo na wala na makita agkuan ni mga tambal dani kay kuan to ana gi kuha man sa mga nurse kay mo may gi-inject na mga daghan kaadyo ni sabi sa day daghan kaadyo mga resibo ba nga kanang sila ra may ning turok sa kuan daghan kaadyo sa mga gipang resita ba tanan ni ma'am kay ma'am niya mong dadon ugma ang uli. Diya mo balik mi sa March 7. So adto na mi sa is murag halang sa inom ni diya sakit nga na. Diya nga mga papalit sa gawas halos no kan kadyo na oh. Daghan kadyo mga resibo. Daghan kadyo na sagad pa sa pagkuan na nahang nabayaran na tag 300 na itag basta daghan kadyo na na itag 1 trip pa ni na maglitoy 5,000 kapin dari ay 3,000 kapin di daghan na kadyo kong resibo so pwede pala ning resibo pwede po sa PhilHealth diya kanang atong i-file unta ba ganang dakig apon na abot ni sa 10,000 po na o 7,000 kapin.